Okay, mayong mudto na usab ka natong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Ano yan ang punta may higala ni atong tulumanon sa kahanginan, CONA, Catechesis on Air. O ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Abi no adlaw na usab karon nga sa marong adlaw, Miyerkules. Sa marong pizza 18. No, kanang mayala no, kay 17 gahapon, 18 ron ugma, 19. Abi no ugma manuroy di may gala na ako mga sako. Akong dadon diri sa Dumaguete, pero mag-pilgrimage mi. Aron pud ba nga dili gyud purely recreation ang amo ang tuyo diri sa Dumaguete. Mga gimig mga kining lungsod, mosulod mig mga simbahan, magampo pud mi ginagmay sa patron o uban pa namo nga mga relihiyosong kahiukan. Paghuman, ang mga tumilahos mi Dumaguete, mga nanaw may og buglasan. Nang ako mga sakop akong dadoon pud og Robinsons. Yawat na lang pud mga higala nga magkakuan pud sila. Magkasinati. Pagkidaghan ba yan ako sa akong mga sakop pagkakita og unsa di buglasan. So muna nga panalagsara man ni once a year. Nya panalagsara pud ni kanang gitawag na to kanang karon pa pag kahuna-hunaan muna nga ako po silang i-treat. Unya sunod tuig bason no, parish wide na ang amo ang himuon kay ako ang gusto nga mabalance gyud ang kuan kana bitang among pamaagi diri dunay recreation, dunay spiritual, dunay economy kana sa parokya kay balansihon malagi na nato mahigala no atong personality no. Eh kung kita puro sa taampo, wala tay recreation, murag dili mabalanse ang atong personalidad. O baka sige ra pud tang recreation, wala puti ampo-ampo, dili pud kita gitawag bitaw natong well-balanced personality. Ang importante gyud well-balanced ta no. Kamautang mo smile, kamautang mo hila, tanan na ba kamauputang maningkamot. Ingon niya na kinahanglan nga wholesome no, sa kuan pa na wholesome ang atong personality no. O niya ang atong kanabitang kinaiya kompleto sa mga essential parts of our consciousness. Hala no, may mudo na kanatong tanan, may gala. Ko lang gihapon inyong ubos nga alagad. Pero excuse me. Ari kita mga higala sa atuang CBCP News, Balitang Simbahan, ini kabugtuhon. Archdiocese of Manila, nanawagan karon og Holy Hour alang sa kalinaw sa Holy Land. O nangawhaga, human naman di ini, gahapon di ini. No, Archdiocese of Manila nanawagan og Holy Hour, nakapahigayon og Holy Hour ni adtong nakalabayng adlaw kagahapong adlaw, no? Matud pa nagmalampuson ang ilahang gipahigayon kagahapon nga pag-ampo dito sa Blessed Sacrament. No, gani Lukop Pilipinas ang gihimong kalihukan kagahapon. Balita mahigala gikan sa Vatican, Pope Francis na nawtawagan karon sa grupong Hamas nga buhian na ang ilahang mga bihag or mga hostages human sa gihimo nilang pagpakatake ni atong nakalabayng Sabado. Panawagan karon sa Estados Unidos sa uban usab nga mga nasod sama sa Iran ug uban pa nga maghinay-hinay sa ilahang mga plano kabahin sa giyera sa Hamas tali sa Israel. Mao kadto mahigala mga balitang simbahano ni ining kabuntuhon ug ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Bueno, ari kita mahigala sa atong Saint of the Day. Bueno, kaila kay mo ni may higala, no? Kini atong Saint of the Day karon. Siya walay lain kung dili si San Lucas, no? Kini mga pangalan nga Lucas mahigala. Talagsar gyud ko kay kadungog ani. Para manggod og kuan kayo ba? Luke hinuon na. Luke, you know, katong na singer nga Luke. Do na po aban nga Luke ang ilahang gidala. Di sila ganahan og Lucas. Pero para nako mas ganahan kog Lucas kay mura ba og dunay Lucas kung nailhan din na sa Cebu, no, Padre Lucas, pero ngalan to, no, naapog ko yung nailhan nga director sa kinibitang sa salida ang sikat kay Star Wars, no, sikat kay nga director sa
sa pelikula si George Lucas. No? George Lucas. No? Ngingig siya na George Lucas po. O niya, matud pa, karong adlaw ang atong Santos, dili si George Lucas, dili si San Lucas. Usa man da ipoy kalaki ni San Lucas. Uy, dili ni basta-basta siya. Usa ni siya sa mga evangelist. Evangelist, no? Kaya pila man na pila man na ka kining ebanghelyo, gospel, pila man na ka ibang gospel. Kuana upat, no? Saint Mark, Saint Matthew, Saint John, o si Saint Luke. Ayan, no? Saint Mark, Saint Matthew, Saint Luke, and Saint John. Ayan, no? So, kini si Kuan, usan ni siya. Kini si San Lucas. No, niya, kuan ni siya, doktor ni. Doktor ni siya si San Lucas. Dili ni siya ordinaryo. O niya, kuan ni siya, kanang itinudluan ni siya ni Saint John the Apostle. Okay? Abi no, daw kadto may gala nga tuang Saint of the Day karon, dayong ari kita na sa tuang catechism proper. Okay. The first question, what is the purpose of the Holy Mass? Unsa man gyud ang katuyuan sa Santos nga Misa? Number 1 is to adore God as Creator and Lord. Aron pagdaig sa Ginoo, isip magbubuhat ug isip Diyos, isip Ginoo ug magbubuhat. Ayan. Number 2, to thank God for His many favors. Aron pagpasalamat sa Diyos tungod sa mga grasya nga nga iyang gipaambit kanato. Number 3, to ask God to bestow His blessings on all men. Ayan, no? Aron pagpangayo sa Ginoo ug dugang pang mga grasya. Nagpasalamat atas mga grasya, pero mangayo na punta. Number 2, to satisfy the justices of God for the sins committed against Him. To satisfy, aron mabayran ang matod pa ang hustisya, no, ang ato ang aron mabayran ang atong mga sala nga nahimo bato kaniya. Okay, klaro? Another question, what are the sacraments of the living? Okay, doon na ba yung sacraments of the dead? Yan. The sacraments of the living are unsa man? Confirmation, Holy Eucharist, matrimony, Holy Order, and anointing of the seat. What are the sacrament of the dead? Of course, baptism and confession. No, gitawag na siya og the dead, no, tungod kay kanang mao man na ang pagpukaw kanato gikan sa atong kamatayon. Ano man tungod kay sa dihang natawo kita sa marataog namatay tungod sa atong salang panulundon. Unya kay nakasala na kita pag-usog, no? Kay kini mo lagi ginaingon, for the wages of sin is death. Kini daing makasala ta atubangan sa Dios patay man day ta ana. Muna nga aron mabuhi kita pagbalik, kinahanglan kitang bunyagan ug pakumpisalon. Klaro? Klaro na ha? Okay, another question. Question number 2. So, kumusta na din na sa Basay? Kumusta na diya sa Basay? Okay. Can a person donate his body for research? Yan, no? Pwede ba nato nga panalitan doon na tayo mga sakit-sakit? Pwede ba ato nga i-donate ning ato ang mga mata? Ayan, no? I-donate panlitan ang imuhang sakit-sakit sa imong kasing-kasing sa ito pa mayor ay imong mata. Nya mayor ra pod ang imuhang kining imo bitaw nga unsa ngalan ana kanabitaw sa kidney no, kidney bitaw. Ato pwede naman nag-donate. Ang tubag niya na yes, gi-allow na. But a respect to the body during the research and that the human being remains are properly disposed at the end of the research. Dili kay research lang. Kung panalitan, no, nakikaila nga daot o kidney, nagsige na lang mag-dialysis. Unya ikaw, mayra man kang kung ang imong sakit ra mas kasing-kasing, pero nakabalog yung ka nga, murag duol-duol na ka. Kuhaos Ginoo kay sakit kasing-kasing man ang imo. Pwede moingon ka nga, sige ha, ikamatay na ko ha,
akong ihatag ang akong kidney ngadto sa nagkinahanglan akong igagaw. Pwede na siya. Imong i-donate ba? Kung compatible pod. Kung compatible. Pero karamitan sa mga igagaw o igsuon, compatible kita. Kay murag mauma-uma ng inyong mga genes. Klaro, pwede ha, but respect to the body during the research and that the human remains are properly disposed. Ito pa, ang patayang lawas, abi kay gihiwa-hiwa naman, ato na lamang pong ilabay nili. It should be properly disposed at the end of the research. Okay. Last question. Can as faithful receive the sacrament on internet? Ayan. Sa ato pa pwede mangumpisal kas internet? Ang tubag niya na, no. Sacraments must be administered in person. Kinahanglan nga in person gyud. Nagkuang gyud no face to face. Dili modular. Ayan no. Dili modular kanang naaman po eskwela nga modular. Na po face to face. Ato poros gyud face to face. Pero di ka na mangumpisal ta di man ta mag-atubangay. Magkuan man ta magtakiliray ra side by side. Dili side to side na to. Okay, klaro? Okay, another question. What is a monsignor? Uy, doon naman kuno yung monsignor sa kuano sa man siya. It is a title of honors. No? The title itself earns no extra power. No? Usually given no extra power in it. Usually given to the Vicar General, Rector of the Cathedral, Parish Priest of a large prominent parish, and Director of the Diocesan Commission. Uy, kada day mga Diocesan Commission, pwede din nang mahimong Monsignor. Pwede din kung Monsignor kay Director man ko sa Commission on Migrants. Okay, no? So it is a title of honor. The title carries no extra power. No, wala gyud extra power na Monsignor ta. Usually given to the Vicar General, Rector of the Cathedral, Parish Priest of a large prominent parish, and Director to the Diocesan Commission. Muna siya Monsignor, pero wala na siya power nga nakalaki. Klaro? Klaro na na. No? Ako lang gihapon kini inyong ubus nga alagad, Reverendo Padre Nun AA. Manamilit na usab kaninyo ug manalangan kanato ang Dios nga magkaagahom sa tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Good noon, Pilipinas!